David. Abang. Nakanailan haanin ng mamaligya og kanang pit ba? Kanang mga exotic na pit ba? Kanang mga tarantula, mga scorpion, mga inana ba? Naan kailan na ne? Ay naa. Hatong unahan, naskina. Ana? Tuyo ganti kata. Ata. Oh, hani bong na sila ibaligya. So baligyan man nila dehan eh. No, butike. Pero inig wala na sila butike bong, sulay pula man basig na sila toko. Squirt. Oy, Kuan ba kanang pwede ko mga apply sa imong bar? ug mga apply ka unsa poy talent nimo? Akong talent kid Squirt. Maayo gid kay kog singing. Singing. Sige na pakita ko. Sige. Maayo bigiday kay mo kanta. Mo gani. Dawat ako? O dawat ta kasunod ka ugma. Hala sige, salamat kayo sa akong trabaho. Sikyo. Turo niya. Hoy, asa kong cellphone? Wala bi ko kabalo. Ilang diyan, nani mo na ko cellphone. Wala lagi na ako. Ari na ba? Ay naman rin wala na ako. May kamera oh. Aw. Napaday kay lang cellphone? Naa. Matay kang tawo, kang pasagad lamang kag drive anong babae bini mo gidasmagan oh. Ikaw may lagi kag kamuti ka, wala kay seminar, klaro kaya nimo na dagoy pa lamang na nimo. Manyaki si kag nawong. Tay kang tawo ka. Buhay ko manaw sa manay ka. Sino ba kay nimo? Lalaki day ka. Kanang tindahan na mo yo. Oh, Walay gabantay ana. pag sure ba? Lagi dahil kay mga gamit niya sulod oh. May mo panguha taman sa imong madala-dala. Sige dok, sige dok. Dala sige na ka. Dara dok, dok. Balik ka mo sa kadagan kay butang untang mga mahalon hato. Ganong ka silig mo po imong gidala. Dagan kay sagbot sa mua. Na, lipig apilay mo utok kay likoy kay ka. Muna self defense basta ang gamit sa imong kontra kinumo. Okay. Karon tudluan ka na og self defense nga gamit anong kontra nimo kutsilyo. Are, sulay ko! Ano ito ba sa panahon? Ate, kalitsi! Now dira, sumagay ta! Kung isa magka! Kinsa man tayo yung panawagon ko kaya makigsumagay? Ay, ikaw di ay. Sumagay ka na ko? Sumagay ka?